Mayor sa Dakbayan sa Talisay makig-istorya sa mga kompanya nga nagsupply og bakuna batok COVID-19. Kini aron makapalit na ang Dakbayan. Kini ang report ni Femari Dumabo. Gani andam si Mayor Samsam Gulyas nga dungaga ng gigahinan na nila nga 40 milyones pesos aron makapalit sa mga gikinahanglang vaksin. Mato ni Gulyas nga nihimo na sila pasiuna nga pagpakisayod kalabot sa mga bakuna. Apa nasuta nga hurot-hurot na ang supply. Nag-andam kita pundo, nanay pundo nato. Right now, kung pwede mapatasan, right now it's at 40. But hopefully mapadaan ni nato. But we're ready to purchase when the vaccine is available. Pangako na lang, we've been in contact with AstraZeneca. But it turns out that supply is kind of limited. So magstorya lang yapon mi kung when sila maka-roll out if ever makapirmahan na ini. Atol sa ilang pagsaulog sa ika-20 katuig nga Charter Day anniversary, gihangyo sa mayor ang mga kapitan ug department head sa kanunay nga pagpahinumdum sa publiko sa pagsunod gyud sa health protocol. Ilabi na nga sugod na usabang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Sa iyang mensahe, gipaybaw sa mayor nga subsub nga contact tracing ang gihimo sa Dakbayan. Sa labing uwahing gipagawas nga data sa Dakbayan, dugang tulo ang nagpositibo. Hinungdan nga naa na sa 35 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa syudad sa Talisay. First of all, nakapasaylo na mga naanda nato, nabuhaton every Charter Day, like mag-concert, like mag-party, mag-fireworks, ug dako kay ng mga tigom. Dako yung kalahian karon in the middle of a pandemic. Kung nagpasalamat lang ko nila na disuporta gyapon sila sa atuang mga bagong pamaagi. Sa pagsaulog sa Charter Day ganihang buntag, gisaulog lang kini pinagi sa Santos nga misa ug pagpasidungog sa pipila ka mga Talisaynon nga nakahatag og dungog sa syudad. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.